Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Akin na nasab kita dining ato ang programa sa kahanginan CB nga Catechesis on Air, no? Second day na karon ng hingala ha sa amo ang pagpabilin diri sa San Carlos, no? Ang amo ang kalihukan karon kay ganinang buntag adun na kamisa kami manghigala, no? Alas 6:30 dito sa kapilya sa seminaryo, no? And then 7:30 breakfast, and then dito mi sa Benedictus Hall. Unya hangtod karon nagpadayon ang mga games, no? 8 unya kasamtangan karon nga naniudto na mi diri sa Benedictus Hall. No nya karong taos-taon mahigala alas 2 padayon na pud mahigala ang amo ang mga dula. Pagka 6 o'clock magpreparar na dayon pagka alas 7 adunay panihapon dito gihapon sa Benedictus Hall, no? Awarding and socials. Okay, no? So padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatonon sa ato ang kami karon diri na sa kining San Carlos City. So iampo mi higala ha. Please pray for us, no? Kay kini ra yung mga tigulang na mga higala nga magsigi pag kinang paugnat sa kusog may puruhan gyud nga dunay mga piang-piang ginagmay, no? So nga kay saon man gyud nga mao man ni ang amo ang usas kalingawan namo, no? Kining amo ang Clergy Sports Festival. So yan po may higala ha aron nga walay mga kakulian nga among masugatan sa among pagpahigayon sa amo ang mga pagdula-dula. Abi daw ari kita manghigala wala na mo sa kita karon ko ang higala ha sa kining gitawag tong CBCP News, no? Kaya pero ari ta ka mahigala sa Saint of the Day, no? Unsa man tarong adlaw? August 13. Alas 13 oy ang ato day mga kaigsuonan din ha karon din sa Sibulan, no? Padayon ang ato mga Sibulanon karon sa bisag wala ang ila amot kisa rin na din siguro siguro ni time out siguro si Father Randy, no? Kay misahan ba gyud na, no? Kanang amot okay sa ni pauli siguro si Father Randy kani apa mamitanan diri karon sa kuan sa kining ni amami karon diri sa kining San Carlos o niya matud pa si Father Randy kinsa dagay yang gibilin na naagyo usa nga nagpabilin do sa bulan aron sa mo magmisa, no? Nala, no, ari kita sa Saint of the Day nato. Ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Michael Mi, no? MY, no? Usa kini siya ka martir do sa Vietnam. He was the mayor of a town in Vietnam when the persecution of Christians started. Michael was martyred with Blessed Anthony Ditch has his son-in-law, and with Saint James Nam, no? And he was canonized in 1988 by Pope John Paul II, no? So karong adlaw mahigala ginumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Michael Mi, no? MY. No, nahala, no? Padayon ta mga higala sa tuwa nga mga buhatonon ni kabuntuhon. Padayon kami karon diri sa kining ato nga sports festival. Bino, no? Wala man ta kaayo ka research ron mga higala. Balik-balikan lang nato ning ato review tagamay, no? Review tagamay sa ato ang mga nangagi nga mga pagtulunan, no? Ato lang usang i-review ha kay wala pa ko kay ka research ginagmay. Okay, no? Ari kita mahigala sa ato ang topic unsa may atong topic karon. Okay, atong topic karon mahigala kabahin kini sa ang atong topic Bible study, things to remember, no? Sa ato pa kung mag-Bible study ganita, dunay mga importante kayo nga angay nato nga hinumduman. What are the things to remember when doing Bible study? Okay, no? The Bible should be understood within its historical and contextual framework and interpreted within the community where it belongs. That is basic ha.
Sa ganito, the Bible should be interpreted within its historical and contextual framework. Kini yung historical and contextual framework mga higala. Ato gini siyang importante kay ni, no? Unya interpreted within the community where it belongs. So the one who facilitate Bible study should possess enough background of knowledge on the historical and contextual framework of every book included in the Bible. Therefore, in Bible study, there is no such thing as private interpretation. Muna'y kuyaw mga higala sa Bible study. Munang kuyaw kaayo ning mga doon pa sa dili pag-unsaha ang mga laing relihiyon ba nakabantay ko nga pag Bible study gani ang ilahang private interpretation mao ilang itudlo. Muna gitawag nato og fundamentalism, no? Kuyaw mo lagi na nga moingon ta mga higala nga dili gyud maayo alang sa usa ka Katoliko nga mo apil-apil og Bible study sa laing relihiyon. Unang-una, because they don't have any knowledge. Dili pag-unsa, dili ni pagdaot usab nila. Sometimes dunay mga laing relihiyon nga mo pahigayon og kining Bible study pero walay enough background or knowledge on the historical and contextual framework of every book included in the Bible. Muna delikado din ha. No? Muna delikado kayo nga ma-full ta sa trap sa fundamentalism. So, Bible study should be facilitated by by one who are in one way or another are expert in particular field of expertise, no? Dili gyud na mahimo nang so unsa man day maayong buhaton uno man kakuyawan bitaw ka nang Bible study unya dili swito ba kana bitang personal interpretation mo ilahang itudlo kuyaw kay na mahulog jud ka ana sa fundamentalism. So kutob sa mahimo ayaw gyud apil-apil sa mga kana bitang Bible study sa mga laing relihiyon. Bisan sa Bible sharing, no? Because in Catholicism, we can only do Bible sharing, not Bible study. Kung walay mga experts nga mo imuhimo sa kining gitawag nato og Bible study. Difference with Christian fundamentalism emphasized literal and fundamental, the literal truth of the Bible, the imminent physical second coming of Jesus. So BEC, Bible sharing lang. No, people come together to read, to reflect, and to pray with, and live out the Word of God. No, so dili gina pwede nga kana bitaw mag Bible study ta unya wala tay igo-igo nga historical and knowledge sa historical and contextual framework of every book of the Bible. Okay? Bino, din na lang una kita kutob ha, mga higala. Sorry kayo nga medyo dali ra kayo ato karon nga mga sessions. Tungod lagi kini ami karon diri sa San Carlos, no? Nagapahigayon kami sa amo ang gitawag nato sa in English og Clergy Sports Festival. Okay, salamat og maayong mudto Pilipinas.